si Johnny mo. Buhato yung kwartang hulang kay bait na itong bugas. Mahal kay bugas ron. Mangutang! Ano dire? Uting ba yan? Kinay! Ato silang balay. Sumukuraa. Ayo! Ayo! Naitawad dira! Atiyo! Sa gurong bata aron puti magmanaha isuga man kay nanawag. Tubi. Atiyo! Kaya kayo mo daw! Wala na may bugas! Kanay! Pasukuhan ng tani! Katula mong tonta! Mali mo daw! Dugay ba daw? Bayad ay! Wala na may bugas! Unsam to apting isuga man manara nay maningil nga apting isuga. Unya day. Usa man lang wala man koy kwarta karon. Ya pwede ra bugas ako ibayad. Ah! Ang sabi ng bugas! Bayadra. Gani mi? Anya, bugas ang bayad. Mukha naman ti ay. Kilala kong kaliskis mo, oy. Kartay mo giulos. Anya, bugas imong bayad. Dili naman silbi. Sa ina pa na ti ay. Bayad ba? Nya usa man ni day wa man koy kwarta day. Alam nga naman ako mangawat ko gibayad nimo. Problema na mo nati. Dili na problema na ko. Bayad ka dili. Nya usaon man na day wa man koy kwarta. Mas paayo ani. Ato bang parang kaya ni. Sa dili ka bayad. Ay binuang man na imo aday. Ay sige mangita sa koy pamagi mangutang sa ko day ha. Matay magpalaban magbarangay ani mo barangay biyataan ng utanga. Oh! Sa manang gamay ng utanga ipabarangay man ta. Oh, naman niti. Dugay-dugay pa. Wala din ang bugas. Dukan mo kang bayad te. Muli na ko kay balik ko bugas. Lakaw na uli na sa inyo ha. Pati man mo koy isuga maningil ay. Lakaw uli na sa inyo kay pagpalit itong bugas.